Duha ka lugar ang gibisita ni Police Brigadier General John Goygoyon sa Basilan, ang Lamitan City ug ang bag-uhay lang giinkwentrohan sa tropa sa gobyerno ug MILF nga Kayapukan Municipality. Kini aron mapakalma ang mga pulis ug LGU human sa inkwentro. Sanglit nagkapirmahanay na kagahapon og kasabutan ang grupo sa MILF Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities nga undangon na ang giyera. Hilabi na nga kapin 2,000 ka mga sibilyan sa Kayapukan ang nangalisang ug namakwit sa ilang mga balay. Midunggo sa pantalan sa Lamitan City si Goygoyon nga gisugat nila Police Colonel Carlos Madronio, ang PNP Provincial Director sa Basilan, ug nila Police Lieutenant Colonel Benjamin Usman, Police Lieutenant Colonel Tads Habil Managola ug Police Lieutenant Colonel Arlan de Lumpenes, ang hepe sa Lamitan City PNP. Gihimamat ni Goygoyon ang mga mayor sa Lamitan ug Kayapukan ug gidasig nga sulbaron sa maayong pamaagi ug malinawon nga pakighinabi ang kagubot nga nahitabo ug dili kinahanglan nga musangko sa pagbinaslanay ug pinatyanay aron dili mabuhig balik ang kasamok nga nahitabo kaniadto sa probinsya. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.